Hello, Kentucky Zoliate. Nasa kompia kidem di. Manalo akan nani na tumnate ang nalo. Umlay. Ina. Akan na nga sa Miss KY 2021. Zoliate mo. Ina. Akan na nga sa pen. Kwahyam chile. Lia lunuhi. Bahang chile. Ama pen asama bol na sumtam pipi beina mo. Asam khala zut sise dina kitoy sise na himanina. Zolia tiak-tak salwa ka himanina tun. Akan na nga hi. Kacang apay chang ama numay na pay mo ina na pay. Pasada na pay guang law mo. Kacang model hi ama tuninak. Kume na to mok siya jane le. Zolia. Lungdam pi ma bang yin khong sa ka chi lai ai mi pi lam pan lungdam na ka ngai ka siang mana angai hilona ka sim pe tong chai view lu okay lungdam